Once again, maayong buntag sa tanan. Maayong buntag usab. Today is what we call Trinity Sunday. The unity between the Father, Son, and Holy Spirit. Dili lang sila nagihatag ni ini. But also, there should be a unity sa atong tagsa-tagsa kapamilya. Amen ba ta, anak? When there is unity with the family, ang bana o asawa o ang ilang manak maghiusa. First, the problem arises sa usa ka pamilya diin ang bana nagtrabaho sa gawas, ang asawa labilin. The temptation is so powerful labi lang mga babae na bilin. Daghan gyud mag-iring-iring ana. Kung makita nato usa ka symptom ni ini nga ang usa ka babae wala diha ang bana kung dili galing hingsimba. That's the beginning of the problem. I will explain further about that. Trinity is the most controversial doctrine in the church to those who don't believe. Moingon sila nga ang Trinity, word Trinity is not found in the Bible. Very true. Mingo din sila nga ang inyong doktrina Trinidad nagpasabot nga tao lang ang Ginoo. Right? Pero ang pulong sa Ginoo, the Bible is consistent that there is only one God. Amin ba ta, ana? But the New Testament, without using the word Trinity, Father, Son, Holy Spirit, in the New Testament, i-mention ang Father, Son, and Holy Spirit 40 times sa New Testament. But it was Jesus who revealed to us the three separate functions that carried out by three persons of the Holy Trinity. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. In Genesis chapter 1, verse 26, sa Cebuano ningon, unya mingon usab ang Dios buhaton nato. Wala siya mingon buhaton nako. Amen ba ta, ana? Buhaton ningon siya nato ang tao sama sa atong dagway. Meaning Father, Son, and Holy Spirit involved na ani. God the Father remains the work of creation. God the Son, the work of redemption. God the Holy Spirit, the work of sanctification. The doctrine of Holy Trinity in the Old Testament, makita nato na in Genesis chapter 18, verse 2. Ngayon, sa paglantaw niya sa unahon, nakita niya ang tulo ka tao nga nagbarog. Busa, idagan siya aron pagtagbo sa mga tao, umihapa siya sa yuta, og miingon, Sir, andam ako sa pag-alagad kaniyo, busa, hapit in town, kamo sa akong balay. This is during the time, I think, of Abraham. Nga tulo ka tao, makinsa man yung mga tawhana. The doctrine of the Holy Trinity is seen in the New Testament. Makita nato na sa Lucas 1:26-38, taas na lang kaina. Nga during sa pagsabak ni Mary. The other one is, human gayon sa pagbunyag kang Jesus, mikawas siya sa tubig, unya,
naabli ang langit o nakita niya ang Espiritu sa Dios nga may paubos daw sa lampati og mitugdon kaniya. Ug unya may tingong nga gikan sa langit nga ingon, kini mao ang akong pinangga kong anak nga nakalipay kanako pag-ayo. Sa bilip nga ang Ginoo, siya ang amahan mo'y anak o espiritu isara. But, itong tanaw na to, ang Bible is always saying, usara ang Diyos. Now, describe how God the Father sent an angel to Mary. Nakita na to, may padalan siya. And also during the baptism of Jesus, the Holy Spirit is shown descending of Jesus in the form of a dove. While naay boses of God the Father is heard in the clouds. In the preaching of the mission given to the risen Lord to the disciples in Matthew 28:19, Jesus commands them to baptize people in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ano ni tingog ba ni? Time out. Sige ta debate. Bahin sa Trinity. But we need to respect ourselves and respect others. Nga naman, kita ang gitawag nga templo sa Diyos. The Holy Trinity is our source of strength and courage. The awareness of conviction of the presence of God within us. Naghatag ini nato og kusog to face manifold problems, daghang mga problema of the life with Christian. Daghantag mga problema. Right now, mag-focus lang ko gamay, no? About gusto sa Ginoo nga there is unity in the family. Dili tayo magdebate anang what diha. Pero tanaw na tong unity sa Father, Son, and Holy Spirit. Nag-away ba din tulo? None. Because the respect is other sa ilang tagsa-tagsa ka mga buluhaton. Nasa usa ka pamilya, kung wala tay paghiusa diya sa bana, asawa, o mga anak, it will destroy nga ang aim sa Ginoo nga naay panaghiusa sa bawat pamilya. Yes, there are situations, there are problems. Now in Psalms 46, verse 1 to 3, nga nag-ingon, ang Diyos mao ang atong dalangpanan o kusog. Andam siya kanunay sa pagtabang panahon sa kalisdanan. Busa dili kita mahadlok bisan matayog ang yuta og matumpag ang kabukiran ngadto sa kiladman sa langit. Bisan pag mudahunog ang dagat og mapungasi ang mga balod og ang kabungturan matayog sa kahagub ni ini. Ang Diyos may atong dalangpan og kusog. When we have problems and situations in our lives, especially kung involved ta sa gitawag nato nga simbahan nato, involved our giving, our time, prohekto sa simbahan, ang finances of the church, taking care of the leaders of the church. Remember kanang mga butanga, dili na kalimtan sa Ginoo. Amin bata na. Dili na niya kalimtan. Kung basahon nato ang Hebrews chapter 10 verse 35 na gayon. Busa ayaw gayod kawadi og
Sa inyong pagsalig, kaya doon nakita'y dakong balos. Kinahanglan nga magpailubon kamo aron mabuhat ninyo ang kabubuton sa Dios og madawat ang iyang gisaad. Verse 35. Busa ayaw wad-a ang inyong pagsalig kay duna kini dakong balos. We don't know when. If we are doing these things nga involved sa simbahan, involved in our giving, our time, project of the church, finances in the church, remember kanang mga butanga dili kalimtan sa Dios, og you will be rewarded and your family. Holy Trinity is a model of Christian families. Unity. Paghiusa. We are created in love to be a community of loving persons. Pareha, kanuna example, the Father, Son, and the Holy Spirit are united in love. Since the day we were baptized, we belong to the Father, Son, and the Holy Spirit. It is our privilege to grow. In such a beautiful family, we belong to the family of Triune God. Sa atong simbahan, there should be unity. Ng bana o asawa, most of you, kinahanglan nga naatay paghiusa. Regarding marriage in the family, kami niyon sa asawa o bana, nga usahay na ay sitwasyon, kay ang bana, naminyo siya, ang asawa, nagbuwag naminyo, both of them, na ay mga problema. So as a church, sa himo unani, they receive the sacrament of the body and blood of Christ. Angay nato ning sabton. That's why we open up this coming October to have what we call mass wedding. Ang uban dili makapadayon kay naan sila hindrances sa ilang tagsa-tagsa ka family. But remember this, na ay solusyon ang tanan problema. Amen ba ta, ana? When I was in Oroqueta, naanay mga diferensya ang ilang marriages. Og it is impossible nga magbalik sila sa original nilang kaminyoon. Some of them are married for 25 years. Some of them married for 15 years. Yeah, di gin may bisya pwede maminyo. Ang ko di bitaw. But naay pamaagi ang Ginoo. You're receiving the sacrament for how many years? Without gitawag na to ang sakramento sa kaminyoon. Kaya kung sila gusto ninyo kaslon, the church will do that. Pero, walay papel. Blessing atong kinahanglan sa simbahan. Nasabdan ba ko ninyo? So, kinahanglan nga ato ng himuon nato nga eksakto. Daghan ta kami nyo on 10 years na. No? Pero maingon nga lisod kayo, kay na ako'y past, akong asawa, ang bana, nanay kaugalingon nilang pamilya, og naasad sila yung mga anak na. Unsaon man na, Bishop, nga, di na magid may mauli. Kay magtapad may, mura may iring og iro. Magkinambrasay man. But the church can do that. But it is the sacrament of the body of Christ sa panahon nga naa ang kaminyoon. We will not condemn. Kasi ano ka 25 sa Bishop, 25 ka anyos na ako sa simbahan, dili ko ka-partake of communion because of that.
Yeah, that's right. But panahon karon nga atong paghimuon, and we believe in that area, the forgiveness of God in our lives. Pero nag-ingon ng Bible, I hate divorce. Sao man nato na. Madi man gusto sa Ginoo. So individual ang atong pagsabot na ana og nagkinahanglan ta kung maghimo ta karong Oktubre kinahanglan ato nang ipasabot sa ila kung unsa na mga butanga. Our families become true Christian when we live in a relationship of love, unity with God. Importante ang atong gitawag nga relasyon og pakigdait o unity, especially in our family. Now, during election, relationship were destroyed during election kay nga naman there was a faction or division among members of the church. Ang uban lunob patay, makipatay gyud pero di makipatay sa Ginoo. Against kinsay butaran. And it destroys our relationship. Mas importante pa na sila sa atong panagdait diri sa sulod simbahan. Against who we are voting for, kinsay atong piliun. Diri rata kay dako, ila ihatag. Even candidates, they are immoral. In Proverbs 13:11, ang bahandi nga nabatunan mo sa sayon nga pamaagi, dali rang mahanaw. Apan mo daghan gini kon nakuha mo kini sa inanay. Rampant kaayo ang sitwasyon karon. Bisag asa nga part sa gobyerno. Murag dili na gyud kapugngan. Na hindi dool na ako nga Bishop Cancer na magini unsaon man ni. Engko apo na lang nimo na tanan. It's rampant. Nya mo ning makaguba sa relasyon sa mga tao sulod sa simbahan. Don't allow this. Amen ba ta ana? Hello. Panahon nga umaabot karong eleksyon na nasa ning barangay eleksyon ang saon na to ni. Mag-away ang membro sa simbahan for that. Mapaawayo na to ang Ginoo dili ang kuan. Kung kinsay atong butaran. It needs the unity of the church. Sa usa ka bana o asawa, ang bana to sa abroad, ang asawa na bilin. Magtinunto galing ng asawa, that's the beginning of the disunity of the family. Amen ba ta, ana? Or vice versa. Misal nga, ng akong bana, naguna-una man lagi. Matugag Saudi. Ito dito, naminyo ang imong asawa. Nanghuli silang duha, dungan, sakay pa sa plano, abay pa. Pag-abot sa airport, buwag. Tinuod na, dahil na tinunto nga istorya. It also happens lately. Nakasagupa ko, dahil na ako ma-mention ng ngalan, nakasagupa ko og sitwasyon nga ingani. Wherein the husband work hard para mapundar ang pamilya. Gwapog balay, naisakinan. Unsa nahitabo, wadi ang bana. So, daghang gyud mag-iring-iring. So, nag-iring-iring. And it's so sad.
And ma-violate galing na to ang pulong sa Ginoo, mao nang lisod. Once ka maminyo ka, clean. Pikit mo diya sa imong asawa o bana, kuyog mo. Kung naaman tayo sitwasyon karon kanunay ka mag-ingon sa mga lalaki nga nagtrabaho sa abroad, pagtigom na undang. Kaya we don't know. Kini akong ginganlan, nahitabo. Sa iba kang babae mag-allowance og 100,000 naman. Nasa nahitabo, namalit og lalaki. This is hard. Yung ani nga sitwasyon. You bring disunity and curse sa imong pamilya because of what you are doing. Di na to usahay ma-blame. Kaya kini mababae ang i-blame nila dayon ang lalaki. Inya maghimo dayon sila panimalos. Good house, sakyanan, duha ka buok. But a house is not a home when there is disunity. Amen ba taana? In the family. So ato nang hinumduman, mga babae, mga asawa. Don't engage na mag-iring-iring sa inyo, patya ang cellphone ay napag-istorya, anak. Why? It will damage your family and damage the unity, husband and wife, and children. Nahibawan. Anong nahibawan man? May GPS ang sakinan kung asa-asa siya di. Sa ito sa abroad, kita na, ito ada dito. Nag-hotel di ay. And it damages relationship. Sa sitwasyon na to. I'm focusing right now sa family. Don't destroy sa usa ka pamilya. Why? Because this is not in the eyes of God. This is hard. No? Usay, listen na to dawato ni karong nga pagtulunan. We hymn on Trinity Sunday, not only for the unity of Father, Son, and the Holy Spirit, but the unity of father, wife, and children. Now, Proverbs 29, 1 and 2. Kung magpabiling ka gahig ulo bisan, makapila ka. Badlunga, maubot ang higayon ni ikaw, mapukan o dili gayon makabangon. Kung matarong ang nangulo, malipayon ang mga tao, apan kung daotan ang namunuan, nagantos ang katawhan. We are called to be more like a triune God, Father, Son, and the Holy Spirit in all relationship. We need to be like a Tritarian relationship in human point of view. Walay sitwasyon, wisgutan, balakid nga dili masulbad. Kung naay pamaagi, hiniusa o relasyon. Now, if we read in sabi ni, kajut lang ha, importante kayo ni. In Genesis chapter 11,
I miss out. Dari na ako kwaon. Kajut lang. In Genesis chapter 11, verse 4. I'm out. Verse 11, verse 4. Mo ni mga tao during sa time nga naghimo sila turi, nga naghiusa sila. Unya miingon sila, karon buhat kitag syudad nga may turi og sangko sa langit. Himuuntang bantugan ang atong ngalan aron dili kita makatibulaag sa tibuok kalibutan. One aim. They are in unity to build a tower nga moabot sa langit. Verse 5. Unya nanaog ang Ginoo aron pagtan-aw sa syudad og turi nga gitukod sa mga tao ug miingon ang Ginoo karon usa na sila kakatawhan ug usa ra ang ilang pinulungan ug isugdan lamang kini sa ilang pagabuhaton. Meaning they are in unity, nakita sa Ginoo. Dili madugay nakahimo naman sila sa tanan nga gusto nilang buhaton. Busa verse 7, mananaog kita og libugon ta ang ilang pinulungan aron dili sila magsinabtanay. Maabot man. Because of what we call unity. Kung sigihimo sa Ginoo, gilibog sila nga di na sila magsinabtanay. So mo gihapon sa atong sitwasyon. Libugon ta sa yawa nga di ta magsinabtanay. Labi kaya utahi kining kongregasyon. No? Magpalya-palya na galinta sa itong pagsimba, pag-alagad sa Ginoo, that's very dangerous. Amen ba ta, ana? Dangerous kayo na. Kaya dili na gusto ang kabubuton sa Ginoo. Ayaw ninyo undanga ang pagtigom. Makita nato na sa Hebrews chapter 10 verse 35. Nga, kuan kaayo. Busa ayaw wad ang inyong pagsalig kay duha kini dakong balos. Kinahanglan nga magpailubon kamo aron mabuhat ninyo ang kabubuton sa Dios sa inyong madawat. Preceding that verse, nga dili nato undangon ang panagtigom. Sunday is a Lord's Day. Naamo dire gula magpadayon ang pagsimba. Even during Monday to Saturday, nagsimba ta. So akong panawagan usab sa mga asawa. Take heed. Mati mo sa inyong bana. Ayaw ninyo pakaulawi ang inyong bana. Amen ba mo ana, mga asawa? Uy! Amen ba mo ana, mga asawa? Mano magkatukan. Don't destroy that unity. Maning lesson nato ka rin, di ta magdebate nga wala sa Bible ang Trinidad. Ba't ito ipasulod sa atong kasing-kasing? Submission! May isog man yung mga asawa. Hindi mo submit, sila may buot sa ilang kaugalingon. And it destroys the principle of God. Di man ma-destroy ang prinsipyo sa Ginoo. Lastly, ayaw gubaa ang relasyon ninyo sa bana o asawa. Kay naay isang putanan gid ini. God knows natay mga relasyon ani watakebaw. Nga sa magadawat sa lawas og dugo ni Kristo, there will be restoration in
our lives ug sa atong kaugalingon o sa atong pamilya. Amin ba ta, ana? Salamat Lord sa unity nga karong Domingo nga ma-apply na mo sa among tagsatag sa kinabuhi. Gihang iyong tanan sa pagpanindog.